Welcome to Lading Red. Make sure to subscribe and hit the notification bell to never miss an episode of Lading Red. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hiyanay binangga. Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? Kung asoy ka ninyo ning simnaon na nga nagluhan, kay bulong ang piano. Dili. Ambot ko. Nagdamgulan ko pero... Wow! Kanindot din maong piano. Tingnan siya. Bago pa kayo kin eh. Ganong naamon ni din eh. Hala. Kinsa mo kayo tagiyain isa. Nagigay na siguro nga panahon nga huwag kini magamit kay ni Arman gipos ni kwarto ha o wasap ko makadungog kamay may patugtog na ini sukat pa sa akong pagkabata. Hala ngano ka nga si Mama Alwina o kung nisultihin may tungod na ini usto di ay nagkainamdam na ko sa gamay pa kong bata. Isultihan ko ang Lolo Vicente. Nasa buhay pa ko nung akong amahan. Mahilig kini mo patugtog og piano. Kabugnaw sa hangin na may dapat sa kumpanit. Bugnaw yung kayo. Ganong ingon ini man ang iniyuhoy nga. Init magaling panahon. O buhay-uwan. Ginawa ko, may hinayok sila ang pultahan. Bisok buhay tao nga may sira. Please lang ha. Kung kinsa ka man nga gustong manghilabot na ko. Ayaw intang ko gilabti. Maluway ka. Tangbot. Papahuay na si Kalinaw. Jesus Marisip. Diyos ka, magbalantay. Papanalit taong ko, Diyos ko. Mayroon kang lingkuranan. Imo kong palingkuron? Oo, sige. Mulikod ako. Basta, ayaw ko hilapti. Ayaw bayag yun, ha? Mulikod ako. Papil na gilik. Ginukot. Yun ako. Ako nga pa yun. Gahit kini. Kung na doon ay tugtugon nga awit, gamit ang piano. Hala, may suot sa ubos. Basahan ko, be. You will always be in my heart, my dearest love. Please play our theme song every time you miss me. I love you to the moon and back. Palihog, panggaang na itong anak. Bisan kung wala ko. Love, George. Uy, kang papa di kini maong agi. Ikaw di ang nagparamdam pa. Ikaw di may pindot sa mga tikla sa piano. Ang saman pa, nganahan ka? Dalitan tigag tukar gamit ang piano. Sige pa ha. Paminaw lang di tugtugan ti ka. Sa pagganit title ato be. Gusto. How deep is your love? Ang paborito na kong awit sukat pagkabata. Ready ka na pa? Mag-start ako pa ha.
ano sa to siya mga barkada? Asa pa man di ay? Alwina, paminawara. Nagkadugo ka. May nagtugtog sa piano. Si Ivan tingali ron. Animal. Ang piano karon nga to sa music room ni George. Ay, puset si Alwina. Alwina, asa ta? Puset. Ayaw kinhilap niya ang bata, ha? Alwina! Ivan! Ivan! Ablihira ko ni puntahan! Ivan! Hibaw ko nakabati ka! Ivan! Pusit yung bata! Oh. Di yun maabli ang door na bisig usaon ang uba. Alwina! Alwina, nga ka! Ha? Dili ko maabli ang puntahan, ate! Ha? Kung ganong dili magkuno. Eh, yun na papi. Maabli na mangkod? Ha? Oo, sa David. Pero kaganiha. Nga naman ito, di maging maabli. Saba ka diha, uy. Abli manggod. Hi, ma. Hi, tita. Sorry, Gyud. Sorry kayo. Ako makabantay nga ni ano day mo. Abi kong dito kasi imong mga barkada. Di araman di ka dinihi. Ayaw! Ayaw mag-doon ako! Patay ka na! Patay ka na! O karon na niyang supay sa akong asoy kaninyo. Patay ka naman! Ayaw nagpakita na ako! Alwin na naunsa ka ba itawag ko? Imong ka nag-anak. Si Ivan ka na. Ma, si... Buhi pa yung taong kumaoy. Ako kini. Imong anak. Ako si Ivan. Ha? Ivan, anak? Ikaw kini? Oo. Ako yung taon ni ma. Adong pasensya ka nagkidong ha. Naingon lang siguro ini si mama mo tungod sa kikapoy siya sa among lakaw. Pasagti lang ako'y bahalang mahibaw ni mama mo. Nagkinahanglan na siyang ikong pahuway do. Nagkasabot ko, tita. Tada sa imong kwarto, Alwina. Dalik na. Oo. Oo, ate. Sige dong ha. Aray sa amin dong. Ilong sa mas mama. Klaro ka siyang naong nga. Nahatlog niya. Tumangkadlog sa dingki ako nakita. Mura ba og? Doon siya nakitang laing tao. Dili ka nga. Nagparamdam usap kaniya si Papa. Pinugdan niya. Ingon niya itong iyang reaksyon. Pero nagkabantay ko sa mga lihok ni Mama ning miagi mga adlaw na. Ingon sa lahi kay kini. Umusahay. Wa siya siyang kaugalingon. Ginuo ko. Oon sa maging kayo naitabo ni Mama. Alwina, nagkapahilo na sa laing kalibutan ang kalag sa imong bana. O di na mahita po pag-upakita siya nimo. Pero ako magtiaw, ante. Tinuod lagi ang akong giingon. Klaro, yun sa duha ko ka mga mata nga siya ang ako nakita samtang nagsundong ko kang Ivan. Timing sa tingali nga naghandom kang George sa dihang nagsudong kas imong anak. Mao ka nag-imbis kasi Ivan ang imong gikaatubang ang dagway ni George noon ang imong nakita. Pero, naglipog lagi ko sa kong kaugalingon, ante. Ha? Kano ba? Inay nga malipay ko. May patigbabo na ginoon ang gibati kong kahadlok sa din nakita na ko si George, ante. Sa? Nagilty na hinoon ko sa kong kaugalingon. Ang tinuod, ante. Wa ko matuman ang iyang katapusang hangyo na ko. Nga mahalon o pabation ko sa timos na kong pagmahal si Ivan. Siguro ang karon o paghapon mahimutang ang iyang kalag. O si ang nga nagkubuhaton karon, ante. Bilis na bangi ko. Gubot pas lukot ang akong una-una. Tayo, Hida.
nakulo si George niya. Kining imposible. Lagi manoy, gani na guilty na hinuon ko no siya. Tungod kay wa niya matuman ang katapusang hangyo ni George nga mahalon og pagkaon ni Alwina si Ivan. Kining angay rasab nga magkamatngon siya kuluon sa mga pagkuwang niya ngadto sa iyang anak. Kinidugay lang mga panahon ang nanglabay. Apan giluom lagi hapon niya sa dughan ang kasakit sa pagkawa ni George. Karong dako na si Ivan, mayo unta nga hikalimtan niya ang mapait nga panghitabo sa iyang kinabuhi o kining mag-concentrate kung unsay naa niya karon. Hapit na uta kong buto o manoy sa iyang kisaysay nako nga mipakita kaniya si George. Apan makapaduda ang iyang mga lihok ni miaging mga adlaw kitay. Mismo kadi si Ivan nagduda na kung naunsa ng iyang inahan. Kay duda ki panahon nga mukalit ka kinigyawit bisag way ka istorya manoy. Ginoo ko. Asa kay maayo manoy no kung ako sa gipa-check up sa klinik. Aron ba makasiguro ta kung unsa na'y lakat sa iyang hunahuna. Kining mas maayo kitingali, Melda. Ang ako lang, kining musugot ka si Alwina kung naibo siyang iduol sa doktor. Ha? Day? Siguro nga kung papilinis kalibutan ba, Ivan? Gihatag naman tanan ko niya ang tanan, pero di mo siya makadawat na ko. Ang dungi ka ba eh? Di ba yung May yung ko yung kumbati. Kung ano, di ka na yung madawat ba? Una-una ang pag-ayo. Ang gusto. Gusto na isa. Maglisod siya dawat kay bugat na ko. Ang mau na, tanawa lagi, may tukar sa kada. Walang serious, no? Lagi? Pangag sa ito. Sibuanga. Bitaw. Mula mo na serious ito, bro. Komedya nga ako, ha? Komedya ito, ba? Naayos kayo magpadatas itong problema ko. Bitaw. Daling kita matuwang. Ay, ba? Jukoy? Yara man di mo din sa kantin? Pagkitik! Pangag sa ilong ni Mulins, eh. O siya ito ni Mulins. Kuya, yung naging panahon mo. Ang babae na may budo lalaki. Akay! Mga ranam gas linsin mo ba, Iman? Sige, hong pa more. Alans ko na oy kung ang sa imong ipanulti diha. Feeling mind reader. Si Madam Bertod Kalings. Da oy. Bitaw oy. Di na ko magliko-liko sa kong istorya. Mian higit ko aron pahibawon mo nga sa Lunes na ang fundraising alang sa tong homeless nga mga igsuon. Kinahanglan nga karong semana ha. Makasugod na taog tikom. Na ko ideya kun unsa ang ngayon natong buhaton aron makatabang ta, Jongs. Sige. Sige, Lins. Sulti. Unsa man ha? Unsa na? Magtukod tagbanda. Ako'y makanta. Kamoy tugtog sa mga instruments. Ug di ba? Popular man ang imong expression nga ispikitik diri sa campus Jungkoy. Asi mayo og kana na lang mo inganta sa tong banda. Ngoy, sa inyo ko na una. Ispikitik man? Agree ko. Gawas pa. Makalingaw ka na. Makatabang ka pa. Ikabi, Ivan, ha? Unsa man? Mopel kas banda bay? Asi mayo og kana na lang mo inganta sa tong banda. Ngoy, sa inyo ko na una. Ispikitik man? Agree ko. Gawas pa. Makalingaw ka na. Makatabang ka pa. Ikabi, Ivan, ha? Unsa man? Mopel kas banda bay?
Nakasabot ko nga willing ka mo apil sa banda, Ivan. Pero nagduha-duha sa ta nga basig di mo sugot ang imong mama. Okay ra? No. Dili pwedeng hagkamura. Wapil ko. Sure ba yun? Seryoso ka, Van? Basta lagi unyag singkahan na sab ka sa imong mama. Mudako ra ba gyud ng iyang mata? Basta, wapil ko. Pangita ko paagi nga, dili may bawas mama. Kana! Kana ang sinsirong patay nga barkada? Bilibag na ko yung bayoy. Sana, kunin ka ng Lord. Hanggaon jud ka koy. Amo, sige. Simbako ka diha. Bangag sa ilong. Peace! Bayman, peace! Gihapon oy. Wow. Salamat sa mong pagtando ha. Sa imo gihapon ang lugar nga atong praktisan. Dito ra ta para mas komportable. Sige ha. See you tomorrow. Bye ninyo. Yawag tinanawa na. Pinapilit man. Bisan di kamsultin ako, bay. Pero, obvious kayong in love kang Lindsay. Ako pa? Alam sa this! Wow. Pagi kay laing lingaw diha. At ano ba yun? Mauli na ta. Tara. Oo, musirit mo dahil. Bye! Usam taon ko'y. What time taon ko'y? Puslan man. Nga dili ko ni mohunungan og aron hingpit ko na ikaw may kalimtan. Mas may pasigurog akong ibaligya kini maong piano. Aron dili ka na mo pakita pag-usap. Husto. Sindan ako ani si Mr. Gailey Delmar. Sindan ako siyang picture. Mahilig ka to siyang mga instrumento. Suwayan ko lang. Basin pa daig makagusto siya og iyang paliton. Para si mama sa kwarto. Huwag daw, iyang itutukag mo yung piano. Kinay na ko ka. Lakang doon sa kwarto. Anilang ko magpahipi diri sa kilid din yung kwarto. Aron, dili siya makabantay na ko. Iyang gitan o sa cellphone chat. Yes, hello, good evening. Yes, Mr. Macau. Yes, sir. Mura pa dyan og brand new kining maong piano. O mutugtog paghihapon bisan dugay ng panahon yung magamit. Mingawon man ko bagunahon tungod kay dako kining kabahing maong piano sa among matamis ka kagahapon. Apan, mas gipili ko magpuyo nga magmalinawon. Gusto na akong makalimtan ka. Ma? Ay, Vananak. Habi ko pag nakatuog ka na, nagmata ka pa di ay. Mapalihog to ganir ko kustinod, ma. Gusto ba ito kung nadungog na imong ibaligya kining piano? Ha? Yes, of course. Ibaligya ko yun kini mo ang piano. Aron hingpit ko na malubong sa kalimot ang imong amahan. Ma! Karon na niyang sumpay sa akong aso, ika ninyo! Uy,
Ay, good morning. May kinagmata ka na. O sa man kigutom ka, kay magsukat ko. No, ante. Unya pa ko mag-breakfast. Gusto ko lang unta kang tabangan din sa my garden. Ay, sus na unsa. Ayaw na lang hagu ang imong kaugalingon, Daywin na. Ako'y bahala ining tanan. Uwa de ay kay office ron. Mo half day lang ko ron, ante. Yan ako sa hapon masod. May importante sa kong giatiman hinungdan nga may absent ko this morning. Mao ba? Unya, kumusta namang imong paminaw? Okay naman ko, ante. Nga na de. Nabaghuan ko ni mo, day. Tanawa ra gud imong lawas na may aksyon kag kagamay. Kanang kuan asa kahay maayo kun magpa-check up kas doktor. Ayaw ka bala ka kay kuyugan tamang ka. Nga. Okay nga no, ante. Oh. Kay naunsa man de ko? Ha? Sa klaro lang pagkasulti, nasayod kong stress kay Kaalwina. Mas maayo inday nga magpa-check up ka sa doktor aron makarecover ka ni anang imong gibati. Wa ko'y nakitang diferensya sa akong kaugalingon, ante. Alwina. Excuse, una. May nanawag. Hello? Kining, abi ni Bodong. Kining, ang plano sa imong amahan nga buti baligya ni mama mo, Alwina, brand-new ka na. Dili basta-basta. Kaniadto sa buhi pa siya, mao ka na'y kanulay diyang dadon kung doon mga stage performance o music competitions. Ug nasayod ka ba nga talagsaon kayo ka ng piano tungod kay si bisan kinsa nga makadungog sa tunog sa mga tiklan ini. Mugaan ang bugat nga gibati sa dughan ug makawagtang pagid kini sa imong problema. Unsa, no? Kining tinuod ka na, apo. Wa ko magtiyaw. Mao dihay nga. Mura kog naibdan og tunok lo. Ini ka humanan kog patugtog sa piano. Kining kung gusto niya mahikalimot na sa dayon kang George. Pwede naman unta nga di na lang niya hilabtan ang butang sa mitaliwan ni mong amahan. Di ba nagiskot ka man nga aduna mo'y banda nga gitukod alang sa fundraising? Ya, unsa na lang intaw imong gamiton kung magpraktis ka? May magpahuman sab na ko lo. Paryente ra sa akong barkada. Apan kining dinluton talaga ito kung kantong piano sa imong papa, mauwi imong gamiton. Ay, ako'y mga ayog, pasyensya po. Sa baga kakuwangon kanimo sa imong inahan. Sabta na gid siya, ba? Ha? Ipabatyag niya ang imong pagmahal ug halapad nga pagsabot. Kining moabot ang gihapon ang panahon, apo, nga magpangita siya kanimo ug dili ka na niya pugnan sa mga butang nga gusto ni mong diskubrehon. Uy, hala. Okay na, palihog lang ko. Giingon kang Mr. Mangkaw ha. Nga salamat sa payment. Yes, ma'am. Ang piyado man tong George mo'y gitabangan og alsa nila. Kinuo ko, nakaako si Alwina sa pagbaligya sa butang nga bugtog kapili ni George isip handumanan sa kagahapon nilang duha. Na,
Huwag yung ko'y kaliputan ining tanan. Naunsa naman ni siya, uy. Ganong iya ba ding kibuhat? Uy, ba Evan? Okay ka lang? Van, ganiha pa kung nakabantay nga murag lawom kay kagyo na una. Ito, Mahimo pa ming masahid kung unsay mong problema? Api ko, nalipay si mama nga. Natao ko sa kalibutan. Ops. Baraw. Kung sagon tunada na imong sultihan bay. Mula na hinulog. Wa mawili ang imong mama nimo. Okay lang. Sabot mi sa imong gibati bay, Parts. Sabot mi. Abi mo, mas need di mo karon ang pagmahal sa imong mama. Iampo siya sa Ginoo. Bay Ivan. Lugay ng panahon nga. Giantos ko lang ang iyang kahigpit. Ang kaistrikta nga kinaiya. Danin ako. Dili sa yun mag-adjust. Perming na ako sa dapit nga. Dapat ba nga angay nga mas lapad ang panabot. Luyo sa iyo. Mga dili mayong puntagan na rin ako. Pero magpating papaw paghihapon ang dakoong respeto o pagmahal. Sangan nga ako siyang inahan. Og naglatay ang iyang dugo sa among mga kaugatan. Hangtod ka no sa siya makabubuon sa mga panghitabo. Mas need ko ang iyang support karong mga panahuna. Gikinahanglan ko unta. Gusto ka, Van. Nagkinahanglan ka ikaw tag-support ikan sa itong ginikanan. I-pray lang good sa kinuukod. Sangpit lang niya. Kay andam siyang maminaw ni mo. Malay mo, ma-okay ra. Looyan mong tanawon ba yun? Panyo. Salamat, Bajang Koy. Oh, yun na. Sunay, trapo man ang gitunol mo niya ako. Bakit? Bangag sa ilong. Gawag. Ang nga, gini mo eh. Amaw, git ka dyan ko Van, niya ko'y panyo o, kininalay gamita. Ayun na paghilak ha. Timan ingan, ni arami ka nun ay nagtungkoy sa imong kiliran. Anda maminaw ni mo kanunay. Di ba, Jong? Of course! Spaghetti! Naging salamat yun doha, Bajang Koy, Lens. Kamoy naghatag og kadasig na ko. Dasig lang yun. Kamoy naghatag og kadasig magpadayon. Busa, salamat. Si Mr. Gilad Dilmar kini nanawag sa cellphone? Nga na magha. Kubagan ko gani eh. Hello? Yes, Mr. Dilmar. Ha? Usay wa mo tugtog. Kada kong binuang ana. Brand new kada. Nga gipalit sa akong bana sa wa pa siya mamatay. Wa ka na niya mapahimusli. Unya, wa na mo function ang sound? What? What do you mean, Mr. Dilmar? Unsa? Pero, gipalit na ninyo kana sa imong pag-umangkon nga si Ariel Mangkaw. Dili ba? Unya, imo ka nang iuli og balik diri sa bahay ang piano? Okay, sige sir. Okay, sige. Palihog na lang ko sa imuhang mga sulugoon pagpahatod diri sa bay. Sige. Okay, bye. Binuang. Anong dili naman hinuon mo andar ang piano? Nga tuan na kiniskamot sa laing tao?
angayan ako buhaton? Unsa ka kun ipaguba ko na lang kini. Aron dili na magparamdam ka nako ang kalag ni George. Maayo ka? Okay, sige sir. Okay, sige. Palihog na lang ko sa imuhang mga sulugoon. Pagpahatod dire sa bay. Sige. Okay, bye. Huh. Binuang. Anong dili naman hinon mo andar ang piano? Nga tuan na kinis kamot sa laing tao? Sabi ang ngayon ako buhaton. Unsa ka kun ipaguba ko na lang kini. Aron dili na magparamdam ka nako ang kalag ni George. Maayo ka? Oh, shit. Dili ko makaya ang kalampat sa akong Ay, gusto na ko mapahaway. Musod ako sa akong kwarto. Wasi pagkabantay nga diniko sa kurtina nagparok. Nagpangikap siya siyang usap kami sa kasahagdan. Kinuo ko in taon. Napalaka naman hinuo ko karon sa dagan sa panguna-huna ni Alwina. Naglipog na ko kunon sa'y angayan kong buhaton nga. Di ba't sa pusukot kung ako siyang hagton nga magpa-check up. May pagpubisita ko man ni Vicente. Aron di ko ma-stress din Bay, Ivan. Unsa mi tinuod niyong status ni Lindsay? Kuan kining kining. PFL. Unsa man na? Purely friendship lang. Syaro. Huwag ka makras niya, ha? Siyang tingog nga daw. Anghel sa dunggan paminahon, ha? Huwag ka mabati bisan gamay lang crush. Medyo. Basta! Pre! Mangunay kang barkada, bay. Ang gaw man ka? Nganong kunin mo ka nag-imbestigar, bay? Gi-inquest mo kunin mo, bay? Unya? Walang. Na-curious, ha? Sige, bay. Adto na ko, ha? Magkita ang dito sa venue, ha? Alang sa itong practice, ha? Ano ko? Bay, Ivan. Sige, bay dyan ko, Ayaw. Lo, kinsa ka ng auto nga naatungod sa among gate? Lo, may duwa ka tao nga. Nagtabag-yayong sa... ang piano ka to ni Papa George. Doon lang ito ganip Mamalihog lang ko sa pagpahimutang ni ng piano diri sa ilawom sa kwarto. Noy, palihog, Noy. Okay, dong. Sige, ako yung suot sa ilaw ba? Hala, bira. Ano? Dos, tres, Hila. Noy, pamutanan ko na iba. Lalo din gibalik ng piano sa nagpalit, ha? May problema ba? Ay, kuwan, nagtuwa mong boss nga na-scam siya si mong mama dong. At ako ba untang iyang pagsaling nga brand new kining piano. Pagsideng iyang giswayan o patingog, iyang patugtog, wag yun taro function Apan, kuwan man huwag mo siya maunsa na muandar man good na Utabi mo na dong, gibalik man gini sa among busingod. Daggan king salamat sa inyong paggatod sa piano, Noy, ha? May problema dong. May problema, dong. Totoo din dong, palihog lang sa pagsulti si mong mama, ha nga, ayuli ang kwarta, ibayad ni Boss Mangkaw niya. Ni Boss Mangkaw ni katong Guillermo del Mar. Ha? Palihog dong.
Yeah. Onoy. Sige, ato na Bedong, ha? Sige. Go, wali mo. Tinuod ka ang ilang gingon nga. Dili na mo tingog, dili na mo tugtog kining piano. May tingog pa magani kini, sarihang akong gigamit at umiaging adlaw. Gusto. Try ko kas pagpatugtog. Gusto. Magpatugtog ko, samtang wa si mama. Sa parang natingog. Ang piano ron. Tinuod pa kini ako nadungog. Pero, imposible sa kaayo nga muandar kini. Alwina. Ha? Love. George! George! My love! May balik ka! Imong isabit ang akong pangan! I miss you so much, love! Kimingausag ko nimo. Apan di ako magdugay lang. Adto na ko sa lugar nga gitagana sa Ginoo para nako. Imo nagkikubiyaan sa hingpit. Magunsa naman lang ko. Ayaw kagool. Naapa si Ivan. Siya mag-uban kanimo bisan wa nako. Hangyo ko lang. Ipabati niya ang imong timbos nga pagmahal at pagpangka. Kay maski kinahanglan kaniya karo mga panahon na. Og suportahin siya sa gusto niyang buhatan. Haba, mahal. Oh, yes, love. Tumanon ko ka na. Tumanon ko yun. Salamat lang. Mahilo na nagyod ang akong kalang sa laing kalibutan. Dili na ko magdugay, ha? Adto na ko. I love you. Ma? Ivan, kadiyot lang kay ablihan ako ang pultahan. Ma, tubod lagi mga lungas mo mga mata, ma. Doon na ba may pahilag ni mo, ma? Ivan, anak. Ivan, I am so sorry. Gigakos ko ni mo. Ma, nga nagsurim ka na ako. Uwa mo kay sahat ako, ma. Uwa mong good. I know. Dako ang akong pagkuwang ni mo, dong. Ma. Pasaylo ako, dong, ha? Ngawa ko mapabadyagan imo ang akong pagmahal. Nagpasalamat ko sa Diyos. Kagihatagan ko niya og anak nga buutan. Matinahuron. Og dunay halapan nga pagsabot. Ayaw nagad paghilak, ma. Makahilak mo sabta si mong isulti. I love you, dog. I love you. I love you, ma. Salamat sa Diyos na okay ka na. Ma. Nagdako og bouquet sa white roses alang kanimo, love.
Hug, tuod di ay. Kuyog ko karon si Ivan sa pagbisita ni mo dighay sa imuhang lubong. Gimingaw na ko nimo pa. Wa ko man ikaw makita, sukad. Pero bisan pa. Ang dili ko na ikaw makita. Dako ang akong pagtuo. Nga naang kalang sa kapanganuran. Nagsudoong na mo ni Mama. Pa, nanghid ko ni Mubi. Pwede, akong gamiton ng imong piano. Alang sa mong banda pa. Palihog, at tagi kong timailhan pa. Nga musugot ka sa akong request. Kabugnaw sa hangin. Kung ang mabugnaw nga hangin ang nga midapat sa akong balibo mo timailhan pa. Salamat yun kayo. Pahuwi sa kalinaw, Papa George. Rest in paradise, my love. Till then, Tara dong. Mangulit na ta. Uy, kadakong milagro ba kining akong nakita karon? Mismo ako, Manoy. Hangtod karon, di paghihapon ko makatuo nga ingon ini ang maghitabo. Apan ako ang akong pasalamat sa Ginoo. Kay iyang gihikap ang kasing-kasing ni Alwina. Di ko na itika ang kasing-kasing, Manoy. Dali, ato silang doolon. Gusto ko nga mong gako sa akong anak o apo. Ladies and gentlemen, please sit back and relax and be ready to welcome our most awaited music performers this night, to be presented to us by the one and only Isprikitik Band. A resounding round of applause, please. Van, ika-introduce sa tong banda. Go ba, Ivan? Kaya mo yan! Okay. Good evening to all of you who came here tonight just to witness our concert. On behalf of our band, I am Ivan Garing Padayo Bensi. And as you all know, we are fondly called Sprikitik Band. To our dynamic school principal, teachers, students, parents, organizers, and the main live wire of the show, thank you so much for making this event become possible. We would like to offer this first song to everyone, and most especially to the precious gem of my life, Mama Alwina. I just hope that you're happy tonight, Mom. I love you. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna
Salamat kayo ninyong. Duha. Badyang koy, ha? Lens. Dawat raw rin Thank you itong kayo. akong tingog, no? Lindot tayo. Tayo, ay, grabe kayo. Grabe. Impagi sa mga tao. Tingnan ko sila. Grabe. Ay, kanaiki sila ni mo. Van, kami ang kinahanglan magpasalamat. Kaila pa sa kasing-kasa nga imong introduction ganina. May penetrate yun, Van, as in. Ban! Na imong mama ay! Dako kay ngisi, oh! Congratulations, anak! Salamat kayo, ma. Proud kami sa imong talento, apo. Lihiro na gid kay ka nga mo patugtog sa piano. Epektibo kayo ang inyong concert karong nga gabi una. Kay hasta ko. Nawagtang ang akong mga kining problema. Congrats! Gwapo ko pag umangkon. Ay, mag-selfie usat ninyo, ha? Plaster na mo. Ay, kining. One, two, three, smile! Ay, yun na raon sa tong. Hala, ay, pakita gani ko sa picture, be? Ada. Be, Wah. Dili. Nalakip sa picture ang piano. Ug apo si George. Hala. Dili rin kita ang present Dre. Pitang nausap si Papa. Kiling. Talagsaong yung kaayo ang piano sa imong amahan, Dong Ivan. Talagsaong piano. Sa akong asoy ninyo di si Manao nga naguluhan kay bulungang piano dinilagsa mga asoy ni kay Gulyat kinitanan dalit ka ninyo sa RMN Production Center. Salamat kay ninyong tanan. Thank you. Bye-bye para sa sunod nga sugilanon inig Kalones. Salamat kayo, Lord. Thank you, Mama Mary. Bata, mo amin ni Kuya. Kamong mga bata.